Human mabalita sa Balitang Bisdak ang mga nangadunot nga mga utanon sa mga mag-uuma sa Barangay Paril, Cebu City, gitinguha sa Lapu-Lapu City Councilor nga makahimo og food bank ang dakbayan. Kini ang gisugyot ni Konsihal Annabeth Cuizon atol sa ikatulong crisis management meeting nga gipahigayon sa Lapu-Lapu City, butang nga gihangop usab sa mayor. Matud ni Cuizon, hayan kun makabato na og kaugalingong cold storage ang dakbayan adto niini ipondo ang mga utanon nga mapalit nila gikan sa mga mag-uuma sa Cebu City. Gawas nga matabangan na ang mga mag-uumang hilabihang apektado karon sa krisis, kaminusan usab ang mga basura. Usa si Cuizon sa mga mibisita gilayon sa Barangay Paril ug gipamalit niya ang mga utanon nga wa mahalin ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga taga-angasir. Ang waste nato ba atong ma-limited, atong ma-decrease nato ang atong wastage diri sa atong public market, daghan pa gyud ang makakaon sa mga kanang dili kaayo donot nga na pa gyud tay mahimo nga we can use it for our supplemental feeding.